Unsa ganina na ko sig panawag ni mog masa nya o gyapon ka magmiugi kog masa dayon. Kay nagdali sa tong trabaho. Magi akong sweldo nimo gikuha ta hilipir kay yung kapaspas ka nya hina man kayo. Paita ning helper tas libor oy kita may pirmi suguon ani noon. Di tabang ning mason. Paita ni trabaho ay. Wow! Puya ni trabaho ay murar bag mahal ni sildo. Rator pa kay nalawan. Masa. Hina ko ning kuan na uy. Libura mahal ro kay kung bildo nya. Dugay kay masa. Dali sa tatong trabaho. Kaya sa amin libura nga. Sus, kahinang dihok. Dali sa tong trabaho ri kay hapit ani ma tangan og baktin. Dugay kayo. Sakol? Unsa ganina na ko sig panawag ni mog masa nya o gyapon ka magmiugi kog masa dayon. Kay nagdali sa tong trabaho. Magi akong sweldo nimo gikuha ta hilipir kay yung kapaspas ka nya hina man kayo. Yate ra bago bagay ta mix dito masa na dayon. Sabi ka purado pud mo kuloy. Mo dugaya oy nga ganina na ko sig panawag nimo pag miugi kog masa dayon. So ato pagka sweldo ani nga dugi kay kamo masa usab kabiling na to ani atong trabaho. Dako pag natarabon, sa kwarto rin padiao. Sige na masana dito. Basta ko ayaw di mo uy. Sorry ka yan, dugay gud. Di ako masahon. Grabe bug stricto tong kuhana eh. Nagayo ang gini siya magbunala kung siya pala ba. Kangkang gina siya. Utro kay pangasaba dia. Di ba? Na. Masa na yun? Kaya ko naman ganina na mga okay na mo okay. Para diya. May yan. Nalak pala. Tara ko ro, order mo. Ano ganani mo? Pag mayong kong masab, hato na yun. Ano ba kay nagdali sa itong trabaho na to? Malangan sa itong trabaho na to, ani? Nga, dako kayo ng trabahoon. Pag mayong kong hato na yun. Ano ba? Ano ba nga? Kuan ba?
kanang pagbayong kong masa yun. Ano ba ka na? Ano ba, anak? Eh, sunod gani, pag mayong kumasa, saktod, pero di taga ba, makasaba yung tanin mo noon nga, kuan, dali sa itong trabaho niya, dugay ka mo kuan, hatod, masa, kabin, kuan na nga, di ba magtanaw sa itong kuan rin nga, huro tao, kaya, uy, Ay, pag singgit dia, di man ko bungol. awa diri pag wala na yung masasanto na yun. Basta pang ako pa yung musinggit ito, mapagaw rin singgit mo. Basta, tanawa ba sunod? Diri, maghunod si masa tira, mari na yun. Sa, dali na itong trabaho diri ka. Itugay kay ka sa trabaho diri ka. Ikaw mason, babasbas kayo mason. Nga, ikaw dugay kay ka mo. Gila-gila ya. Puya ay. Puyan, trabaho ay. May pangwa ko rin ni trabaho ra. Napay mason nga, rabi ka, stricto. Sigpanugo. Bago ba kita nakahatod siminto, magsigig siyaok. Puya ni trabaho ay. Katagam ni trabaho ah. Mayaging bunalag pala ang dawa na. Sakto ako nang kuan. Ako nang butangan og bato iyang kuan, minasa para dugay siya makahuman og kuan, finishing para makatagak ba, para madugay bitaw, maka-relax pug kuan nagtarong. Kay dugay man nga di man ang pilit kay na may bato. Sakto day ang buhaton day. Tangan ako na. Masabi, hasta lugaya ni mo nga. Ganyan na mo ko, wala isosan ko. Basta, naan. Para masa ko lo. Pak! Usa naman pagkamasa. Saan ito magpinisig ani nga? Tagi ahaka ng ka mura nga. Saan magpilit ani nga? Hindi man ay nagkuha ning kuha mo. Saan ni nga? Ano unsa? Oh no! Saan ni pagkabasahan nga naa may manidagang bato. Saan ko pilit ani? Kining giburag binuangan nga ning tuhan naa ba? Saan pagka dali sa tong trabaho ani? Saan to pagkasweldo ani nga di ta makapili ani iwa ta sweldo ani gyud. Oh, saan nagpilit ani nga? Bato. 2,000 years later. Basta ang pinikik. Kabiling tanik. Basta nilang pinikik. Ano mo rin? Dagkok yung bato rin. Hindi angam di pinay ko. Usap ni. Saan mag... Kanina. Nung saan mong katuruan nga. Dagko maging bato. Gisagol. Naunsa din na ibang kong pinising ni. Pinising ba din yung... Klaro ang trabaho eh. Gol, musta man gol, murag dugay-dugay lagi nga yung minasa gol. Okay ra gadi gol, murag dagko ang singot lagi. Okay ra ang panirada di gol. Madala ra. Okay na ko Riz. Wala ra. Okay na. Mo singit ro kuan magay og minasa. Lah kol, unsa man na kol? Naghanap tagak ko na gud. Mga tunga sa kasako naman na tagak diha. Nah, sabaan kita sa tag-iya ni. Impas kita ni, wa kita sildo ani.
Tol, unsa man gyud imong skill ready ay nga. Murag lain kay mong agi oh. Unsa? Sa skill. Kuan mo dong. Puro man na ko labor red dong. Di man yun nga masun ko. Ay sabah kay. Sapan lagi iya. Buat tes window ani. Puro man na ko labor red dong. Di man yun nga masun ko. Ay sabah.